Health News. Alang sa kasikal sa panglawas, haze sa Metro Cebu nagpadayon. DOH mipahimangno. Si Katropang Ana May Perez sa detalye. Padayon nga nakasinati og haze condition ang Metro Cebu sa mga milabayng adlaw tungod sa napundok nga pollutants gikan sa lokal nga emission sa mga sakyanan, abog sa dalan ug mga sunog. Nagipasamot sa uga og init ka panahon uban sa huyang nga hangin. Sumala sa monitoring data sa Environmental Management Bureau Central Visayas o EMB7, ang kalidad sa hangin nagpabiling unhealthy level nga nagpasabot og posibleng risgo sa panglawas sa tanang katawhan, labi na sa mga bata, tigulang ug adunay respiratory illness. Ang presensya sa fine particulate matter PM2.5 sa hangin mahimong makasulod sa baga ug mahimong hinungdan sa pag-ubo, lisod sa pagginhawa og iritasyon sa mata ug tutunlan. Nagpahimbangno ang DOH-7 sa publiko sa mosunod nga mga lakang. Likayan ang taas ug dugay nga exposure sa gawas, siguroon nga maayo ang ventilasyon sa sulod sa panimalay o pagsulob og N95 o KN95 mask kung kinahanglan mo gawas labi na sa vulnerable nga sektor. Mangayo og medical nga tabang kung makasinati og kalisod sa pagginhawa o grabe nga sintomas. Gipasalig sa Department of Health Central Visayas o DOH-7 nga andam ang mga hospital o mga facility sa rehiyon alang sa posibleng pagtaas sa kaso sa respiratory related illnesses tungod sa haze. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ng Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi mong adlaw nga ligon og batasan na ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa nagiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express. Balita